Sa among pagsulod sa tent city nga nahimutang sa South Road Properties dinhi sa Dakbayan sa Sugbo, among nakaila si Lea May Abihar. So kumusta mo diri sa inyong gipulit? Kaloy sa Ginoo karon baha gyud na kita lang ng tubig na mo ate oh. So kani siya nga rin nga side ate. Basa jud siya. Kita naglunang ang tubig. Ang kuan diha pati dito nga side dapit. Kay ang tent niya ba basta ting-uwan mugahi unya. Kung masabdan siya gamay sumagisi. Nyag muulan na pud balik, mulunang ang tubig sa ilawom, maglapok. Daghan kay tubig mapundo, musud ang tubig. Ganiha noon, pasalamat mi sa among donor kay natagaan og foam ang uban. Nanay nahatag nga foam ba kay kung banig lang imong gamiton ana, syempre magsakit jud ka. Dili ka kuan sugakod ang lawas sa tao ba labi nagbata og tiguang. So magkasakit jud ka. Gawas ni Lea May, amo usab na hinabi si Tatay Federico Tabay, 51 anyos ug taga Tanawan, Leyte. Atong mga miyaging mga semana, naglisod yun mi diri kay musulod man ang tubig pero wa man sa may mga trabaho diri, amo lang ni ginahinayag tambak ang sulod para nga dili mosulod na ang tubig. Karon magulan-ulan, dili na may mabasa. Layo na ang tubig, na naskilid ang tubig. Wala na. Kaya ang uban diri napay tubig siguro asad nila maniho kung saon nila pag maniobra nga na may dahang yuta may dahang balas mo na silang naghigda-higda na sila sa yuta. Kami wa man may trabaho hinahinay lang sa mig hakot-hakot og yuta para butang sa sulod para hindi may mabasa kay wa biya may mga trabaho diri wa may mga lingaw. Ang among kulang diri balay na lang yung kulang para nga makauli mas takloban. Sa among pakikinabi ni Lea May og Tatay Federico, pareho nilang gibutyag kanamo nga mapasalamaton ra gihapon sila sa mga hinabang nga ilang nadawat. Apan kun sila ang padesisyonon, ganahan ra gihapon silang mobalik og Leyte tungod kay didto naman sila nagdako.